Hi mga ka-Ronbel! Kumusta ang iyong Sabado? Welcome to my Ngohiong Express branch! Practice lang! Bitaw pag college ako ganahan ko na branch nga Ngohiong Express. Pag college na ako kay di ko kakaon ani, sige ra kog tan-aw pero kanunon ko pero kuwangan man akong budget. Kay kung naamag ko extra kay ako na i-set aside basin da inay project or nay amutan sa school, maong kutob ra ko sa kaibog sa una. Pagkauyab na mo sa kong bana karon, iya jud kong gibuhong og pakaon ani. Galanti kay mo pakaon buyag lang. Kay day off ko nun ako karon og luto, moong gitreat ko niya ani. Ganahan gid ko tanan silang display pero ang pinaka the best para nako ang squid roll. Ug ang the best para sa akong bana kay nguyong, ganahan gid siya nguyong labi na bagong luto. Lamon-lamon no gid ako ang squid roll bisan wa pay sauce. Speaking of squid, in the United States, in an attempt to popularize squid as a protein source in 1970s, researchers at Massachusetts Institute of Technology developed a squid gutting machine. Eka somen is a traditional Japanese dish originating from Hokkaido, Hokkaido. Ang word eka means squid, and ang somen kay refers to the famous wheat flour noodles. According to webmd.com, labi na ni Jabin Bigyom, MD, ang squid kay good source of vitamin C, iron, and calcium. Maayo sa din sa healthy pregnancy ug heart health. Yay! Happy kay ang Saturday! Enjoy mo siyang Saturday! Mao kini Ronbel Gums!